Hello guys, majong hapon ni jung tanan. Diya karon day guys. Mag-party na pod midari kay magpa-despedida si Ate Norlina kay mabalik na sila og Singapore ugma. Diya. Ta sila dito swimming pool. Nangaligo na sila. Diya kakawda ko diri sa kwarto kay namilo. Nagpilo ko sa akong gilabhan gahapon. Diya ako guys, balik na po kog Alicia. Kay mabalik na po balik na po ko galis siya guys. Diya, attend po kong seminar kay Kuan. Magninang na po. Karong May 15 pa guys. Istapon sa Putlong Camp. Karang iga nga kadyo. Rabing inita. Diya karon guys, matuko na to swimming pool. Kita-kita ratado guys. Inigabto na kung iniguman ho dari. Si Ate. Sana all. Si Ate. Hi. Miss you. Kiss Ate Aisa. Don't cry. Okay? Take care, ha? Mabalik na sila o Singapore. Bye-bye. Bye-bye guys. Bye, love you. Bye-bye. Salamat eh. Nadapot mo ko, lumapa mo din. Ilan si Kuya? Amping. Amping, take care. Kuya, salamat. Amping, Kuya. Salamat. Amping. Amping, amping. Layo. Parang butas ate, ako na ni Mako. Hambot nga ka na nagkauntag isda. Salamat nga doon sa tanantihan. Ay, salamat ka. Julie, at tayo la Mami Arlene bahay. Nilak ano nilak man kabe? Ah, kami nga mo naman siya. Daddy, the small girl is crying. See you next week. We are going already. Love man na mo na among litsiba. Love, kain niya ni Mami. Mingawon man dayang nulidya, jawajon. Hilak eh. Gahilak. Na exam ni Perming awayon. Oh, na. Perming ni Jang awayon si Lydia. Hilak Ay, lami, lagi na imuhang kuan kay parehong color. Na, Pink. hala. Oo na, basta awa yun. Na, kay Toys. Sunod na pa, magdana pa si Mami Toys, ha? Magdakok Toys. Ay, in among babing kulot. Nga laban ni Mami. Basta awa yun. Walang yun. Uto pa dyan. Akatulungan. Ay. Let's go. Hello guys! Diana Decos family house. Diana Decos bye bitaw guys. Sunod adlaw. Pilar ka adlaw akong paway madbalik na ko ila Timerbe. Napiyudes alya na dia. Hali day hay kaday. Mara ni ang gasa nila nanay. Grapes of orange. Naluoy kong liksi kay sige hilak. Yung mingawon ko na dyan ha. Mura magkakita. Ang sabi tao, mayuhon-yuhon. Hugman man po itong Mariano. Ang saman? 17, 18 magkuhan. Agka ng pista sagna. Nisitig siya to? Dapat mo ulit. Paano konflik siya siya? Pito rin lang. Sana na ibuwad. Namaragi maninay. Manir pa man siya imong pinay. Diya pa? O padilila hilabti. Ganyan ang na. Nagagago ko. Nagibutang sarit. Pagkaman. Seedless ko nun eh. Dahil, tamis baka ni. Biligja ko nung aruroy diyang motor. Tidak, gapon. Kay bawang aloy. 20 ko no. Di lagi sa aloy mapalit og 20 kay guba-guba na kuno na. Kay bawang kuno dyan ang motora. Di po kuno na mahalin og 20. Hindi ba tayo nila resto? Tayo mga resto. Kuha ko gaho na eh. Hindi. Handumanan. Alam mo kang hulugan gapon. Mm. Hindi ka mananabaho. Hindi ka gawin taking pananabaho. Kaya na.
Vlog. Vlog lagi, nang gamay na mga view. Agsina. Gamay Nakuyatag ni mo, Nay. Dari ha, tagni ko ta na sa mong anak. Agwa nihatag na ko. Advance. Advance Happy Mother's Day. For you, mother. Ah! Di mo dawat! Nanay, di mo to. Nay mong kuan. So, I'm so tired of my life. Kalin sa kamo tuong na kung pagtigong naging kwarta kanimo. Ada, di mo si da ng kwartas kamatajon. Mada, pero ka nang dam, so bitan na matigong. Nay, mamista ko. Pamistahan ko kula ka dudes, Nay. Dudes. Natubang tumboy nga yan, eh. Aba, Natubang tumboy nga ni taga Sierra Leone. Spoon, invite ko niya. ano ang tinapay mo ba? Pero mo uli, rapod. Di ko magdag motor kay menton si sinja ko. Tay! Day grapes! Salamat Ayun, ay kay ibad na maintenance na itulog kabuhan ng Wala day kay kwarta. Oh, maintenance. Unsa na nay bugas na nay? pinatitirid ka tirid kang ali ang itabangan sa sako ng kidron na. Namri ko utang la ni Ray, kalimot ko. Busintos ra nang pud. May uli nang samig sila nanay? Ang ikuha, kaya di uli si mana na naman, di ba yung domingo na ikuha ko. Nagbaluod ko. Kamusta man ka day? Pila ba rin oras ugas tamis ba? Oh, magaan na po ko. Minukuha may tubig. Ano may tubig nay? Ba, nasuha Nay, disgrasya, disliko nay. Ano, dispara na nakras. Isa man. Itapukan man nila kapitan, huwag kayo lang itong nawa, tiguangan na. Laki. Ba? Na, agi ng motor na, kuhan na nas na lasyo, parang pagka lasot. Nasa kuntingin. Hubog. Naman kayo samad, basta ka ng lispad na lagi. Dugay ko niya lagi. Kasi kang tuwangan. Murag tagahunas, masiro to sila. Kaya ba kang likoon? Dugay sa Gunting sa rebe. Gunting na kabrit. Pilaw tagwan. Nakapalit ang umaling 2 ka buwan. Nantag mo na kang konta. Mas pura manilagay. May. Gunting ba? Ito sila nga. Ito. Ano yung gunting? Hindi na walang pang isla. Ito ba naman? Hamas manang nay. Manang. Largas, o paudungan. Manila? Di, mas. Office. Siyo pa, sa Manila. Naganes ko sa Nubi. Hindi ka nalanik kung saan hindi ka nanik. Sabado sa is. Ayaw na Ay, doon abri na. Magkakarare. Ang tatay, oh. Sumpa sa tayo, tabi sa mga pumahan. Di na mag-isda nay. Hanis kaya rin nay. Tapos, sapa, maligo, nang laba. Nagdala sa may punggam, munglar ka naman sila, ma. Sila ni? Ah, dito, dito. Umaba na. Di, eskwila man. Kita magkata nila. Ako. My goodness. Ako makata sa lunis. Hindi. Muli, ang lagi po din eh. Si Nubi. Mas luman. Ay, Na? May lami, imbungan. Turtang ba ni kubo? Diluasan ko. Ha? na may sabaw isda sa pahon, butang nga bago. Dili pa yung mag-barbecue. Sa may kwarto ito. Yo. Mara ni mong vlog guys, dan ako sabay. Sudah lang mawar ko daan ni mga bisa di siguro 19. 15 na nang imbitar na ho, 16 na ah. Kinsi simba na pas tungkam. Nay ninangan lagi ko. Simba ko diha kay ninang mo ko. Anak ni Ako magpa-school lang kung Aliana. Yung lang kong ihatid. As nubi media man, as di media lang. hatod ag simba. Di, as nubi media, as nubi hatid ko skulahan. Buntag di kalya na. Buntag naman. Anak ni As media magsimba. Bibian. Asa man ang punta, dara. Putlong kam. 17. Wala pa ka? Ila ka roads. Kablano. Yeah. Ano naman? Ikaw pa ng opa. Opa. Ano naman? Naman? Tapi naman ang potas. 2,000 kininto. Nailiso niyo ah. Grabe, pag niya tinuli na ang
Hadlak man igasto. Kaya ra kabag-o kadyo. Napayngan. Wap! Nga, nagkakang, igasto na. Igasto ni kay. Wala mo galing. Igasto ka dyan. Nga, magaling ang kwarta ko itong gibili ni Limuel 20. Magaling I igasto. can manage. Hindi mo nag-isakan. Kaya ba naman, nagsabat ka mo. Lagi. Don't worry, mother. Nanay na, pailuhin kayo mo na eh. Ito na utang tayo. Ako ba't kay, nga, lisod. Wata nagkalingan ng 20 may lang hanggang. Uy, nagira ko ng antikira. Sayangan. Ang mga pasahero, gisakay na ron. Ginalas Wala, iba ito agad sa radyo. gira bitaw ko no. Kasi Yung magsama bisda sa kulang ng bago. pang inas limuil. Kung sila mili ko, no? Umanagunta ko to. Ina limuil. Ina pangutan ko sa mga barkada dato tinuod pag nagbigira ng antikira. Ja guys, bye guys. Maraming vlog rong adlaw. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless natong tanan.